K-Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emil. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Para Luman. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Tubigon, Bohol. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Emil. Oh, bay. Anong minghoy makagnaong diha? Anong sa ka? Wa man ni klaro ang application nga imong gisuggest nako ba yoy? Ingon ka nga makauyab na ko ani. Wa man lagi ni match nako. Sa? Pag sure, oy. Basin og kanang naarapod sa duol ang imong gipangita. Iset siya nga kanang maabot sa layo aron mas dako og chance nga na imo match nimo. Ay na. Sam ka, oy. Uman na bitaw bay. Mana? Wag yun siguro ganahan ako ba kay di mo ko gwapo. Ah, hala. Oh, Ha? Sayo. Ngano ko diha? ang imo na lang kang naong ang akong ibutang ba sa? Arang-aram kag naong kaysa nako. Tamo. Grabe sa nang arang-arang, oy. Gwapo mo gyud kuno sa pag-arang-arang. Kag nang bugiro ba ni mo eh. Bay, basta mauna to ha. Oh. Akong ilisan ang akong picture sa imong naong. Wagid ko masayop. Sakto gid nga akong giusab ang akong profile picture. Na mga ni-match na ko. Yes! Kini siya. Guwapa kayo. Oh, taga Cebu. Wow. Guwapahan niya, oy. Akong message dyan, be. Nindutag ni siya, abot man dunggan. Lingawa na guni mo diha. Naunsa na ka? Nagising-gising naman ka diha nga nagatubang sa mo cellphone. Nalingaw lang ko ining Gina, bay. Gina, Magsige naman may chat-chat good o tawag-tawag. yay ka! Murag. Saan tawag ka na ba? Nagkalaom na ginang inyong relasyon na ng Gina da. Oh, Colombo. Sige na mo kadungo ka ng Gina. Yan sa man, ha? Hmm? Gipanguya ba na nani mo? Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Gina. Ganahan mo kay ko nimo. Na-in love na mo ko nimo. Anya, okay na dahil mo nga, layo man ta. Okay raman. Sige, gisagot na ti ka. Ah. Pero, mag-video call sa, ha? Ha? Gina, kukuan ka ng... Naibaw ba, igid ka nga guba ang kamera sa kong cellphone, di ba? Pero gusto man ko kung makakita ni mo, Emil. Ha? Sige. Para di ka makaingon nga namak ako. Akong iseni mo ang akong complete address. Ha? Nayabag na ka? Ngano kung imong gihatag ang imong address? Ha? Ay da, madlok mo kay nga di man mo aris Bohol ba? Taga Cebu ko to bay. Layo ato ha. Di mahitabo nga masakpan ta oy. Bahala ka di ay. Basta ko, wa ko'y saan na ha? Kung ma-inlove na siya nimo. Pero akong naong mo iyang gi-imagine. Oh, bay.
Dong, ibutang ragutong ang mga kinumpra diri sa lamisa para makasugod nagluto para sa atong Noche Buena. Ah, sige ma. Oh, Oy, oy, oy. Unya na ng cellphone ha, Emil. Una nga akong gisugo nimo ha. si Gina ra paning nanuwag ka. Unless uyab na nimo, tubaga na. Oo ma. Ako ning uyab. Ay sus, uyab good town. Ayaw ko gilara na. Sukad masukad, wag yung ko makadungog na naa kay uyab. Oh. Nagduda naman gani kung bayot ka. Ah, Sundara ko na kuya nimo. Nindot pagtrabaho, nindot pag yun og love life. tubagon sa nina ko ma ha. Adto ko sa akong kwarto. Oy! Una akong gisugo nimo, oy! Dugaya ko nimo nitubag. Kukuan ka nang naam ko'y gisugo si Mama, Jin. Nagluto man siya para Noche Buena unya. Mao ba? Emil, Oh, na ako'y surprise nimo. ha? Unsa man ha? Tanawa gawa sa inyong pultahan. Uy, ha? Nga naman. Nakay gift para nako? Basta, tanawa lang. Mary, Oh. kinsa ka? Gina? Kinsa ka? Nganong... Ah. Time pa, si Emil ang... Gina, paminaw na. Emil, unsa ba? Ang akong giso... Ma? Uy, kinsa? Ako uyab, ma. Sure ka? Day, imo ning gisugot ang akong anak? Tando na lang. Please, please. Ote. Pagkaswerte ni mo dong, Emil. Nakapangilad ka gyud da. Dali, so dali. Day, nalipay gyud kaayo kung nakauyab na ning akong anak. Pero dili ko mo tuo nga wa kaniya pugsa. Makasabot ko kung mo pauli ka karon sa inyo. Wa pa man gud ni siya makauyab sukad masukad. Aw hinuon, dili man sila parehas og naong siyang kuya gud. Gwapo man tong iyang maguwang. Ma, kaon na tagtiwas, ma, oy. Ay kay ngano man, mauwaw ka? Kuan, dili man sad naong akong gibasihan puti. Ang batasan man. Og sak nakita na ko ni Emil. Buotan man sad siya. Og honest. Di ba, Emil? Oo. Sige na. Tiwas na kaon. Swerte ka dong kay tarong nga babae si Gina. Nakauyon ko niya para nibo. O sa may nasud si mong utok, Emil? O sa man pinuang nga, ha? Wa pa ka makontento nga giilad ko nimo? Hastang imong mama? Imo pang gigipatuo nga uyab ta? Sorry, Gina. Sorry, gid kayo. Grabe sa di mo, uy. Haod magas kabakakon. Suod sa pila ka simana nga nagsigi tag istorya sa cellphone. Baka kada itong tanan? Oo, namakag ko. Pero tanan na tong istoryahan. Tanan. Except sa akong picture nga gibutang. Tanan tinuod, Gina. Hasta ang pag I love you na ko nimo. Sorry. Pero dili na kumutuo nimo. Dili na, Emil. Gina. Mupauli ko, ugma. Og please lang. Ayaw na kog sa muka.
kong Gina, bay. Mhm. Pila na kabuwan nga, wa may communication. Di ko gustong mawa siya na ko, bay. Gusto na ko nga ipakita niya nga mahal na ko siya. Yaw sana nimo nga naam sa Cebu. O, onsa? Mangayo kag kwarta para plite paingon sa Cebu? O, ma. Naghinatagay mami sa among complete address. Promise, ma. Ilisa na taga. Kuwangan magudang kong kwarta, gud. Nga naman. Apaso ni mo si Gina. O, ma. Namugod may gamay nga nalalisan. Kaya na makakaniya? Ma, Iya kong gisultihan sa tanan before siya nilakaw. Sa tinuod lang, nakagusto ko ni Gina para nimo. Kay giprangkahan ko niya nga harsh ra kuno kaayo ko nimo. Karon pa ko nakakitag sama niya kaisog nak. Og nakarealize gid ko nga sayop gid ko sa akong dinad-an nimo. Pasaylo ako dong. ikabala ka, ma, uy. Wa mo ko magdumot ni mo. Nakasabot ko. Salamat dong. Kadiyot ha, paabot ako kay magkuha kong kwarta. Emil? Gina, before ka masuko na ako, please, paminawaan ako. Emil? Nung imo kong gigakos. Gimingaw kay ko nimo. Sa tinuod lang, gusto na kay ko bumalik sa inyo. Gusto ko masulti nimo nga nagmahay ko nga nilakaw ko. Nga nagpadako sa akong kalagot. Pero dili na ko ilimot sa akong kaugalingon nga. Gimingaw gid ko nimo, Emil. Kay bisan og namaka ka. Pero mahal ti ka. Gina, salamat. Gikulbaan ba ko pag padung na ko dari. Wa ko mahibawag kung sa imong reaksyon. Salamat kay wa di ka nasuko na ko. Og willing ka bang muhatag na ko og second chance, Gina? Oo, Emil. Hatagan ti kag second chance. Thank you. Please. I-promise na ko nga mao na ning katapusan nimong pamakak na ako, ha? O, Gina, dili na ko mamakak ni mo. Kay dili ko gusto nga mawa kapag balik na ko, Gina. Wagid ko masayop nga niadto ko ni Gina sa Cebu. Hangtod karon, nagpadayon pa ang among relasyon. Ug aron dili mi malayo sa usag-usa, nang-apply kog trabaho sa Cebu. Dinin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampong. More power sa RMM.